Okay. Nakaligo ra gid taon ang kabos. Bay, mangaon tayo bay bago magsabak sa kusina bay. Meron tayong kanin dito na isang langgana. Tapos meron tayong prinola. Ayan, prinola. Kasi pinirito ko siya tapos tinula ko. Sarap ng sabaw. Ito ang prinola bay. Tapos nilagay ko yung kangkong ko na harvest. Sarap oh. Kangkong. Yung tanim ko na kangkong dyan na matabang mataba. Marami na namang marami na namang salingsing yung kangkong. Maraming salingsing. Saksak sinagol na tayo. Sarap ba? Sarap ng prinola. Ito yung binalak ko nung isang araw pa na magtula. Pero hindi nangyari. Ngayon pa talaga nangyari. Sarap. Kain tayo ba? Gutom talaga kaya hindi ako naka-almusal. Set out dira bay kasi. Lami agi na ginamos unta bay. Bay Richie. Lami unta kay na ginamos. Oh kalami. Iprito na kong isda niya akong gisabuan. Maong prinola tong sudan, prinola. Kung nagway ginamos ba kay isda parat kay bay mula na po ginamos. Tuyo ginako parat. Sarap. Tuwad ang kabaw. Tuwad ang kabaw bay. Sa kay akong gipatungan no kay kuan naman na good. Bell pepper. Asa naman? Alam nawa naka-live ba bata? Wala lagi inyong mga comment. Unsa man to nako? Unsa man to pinduto nako ani? Nah, niyabag na. Bidaghan ikong lutoon nun ba? Nakaplastar na sa akong kiliran. Natadaro nun. May lemon, pigaunon. Saka, kuan. Saka kaldirong lemon.
So, may kung pinduto natin. Sana wala lagi. Kaunta. May kutsara. Ay, nahotdan. Kutsara. Kung sabay, pamahapan ito, oras dili karon. 1:15. 1:15 sa hapon. Maliit naman tagay na ako magilo. Mahigop mo na akong apil. Tinulabay. Sarap. Mudah sa may sudan nyo diha. Wala na niya usap-usap. Ito tulo na ni. Kaya magdali na tayo. Kung may kutsara eh. Pwede sa bawon. Kamuton. Kaya may sabaw. Ulo kaunon kaya pilas timbang. Unsa na? Bay Wilma, pamahaw pa niya. Pamahaw, dala pa ni Udto. Alauna pa man dire. Alauna pa sa hapon. Udtong tutok pa ang alauna eh. Pilo na tukaon ni mga kug-ikog. Sa apil ni sa bayad. Apil sa timbang. Na mga bukog. Kauntabay. Gutom ka ikaw gudron bay. Gutom ikog may bay. Apil po mo di ay sa puasa inda. Wait, may apil. Kanon man may. Ako mga alaga ay nagpaluto mga ining duha. Ang duha na ko kalaga nagpaluto kaya mo sila nagpasting. Ang nagpasting ron si nanay ra. O si kuya. Tatay wala nagpasting. Katong ikaduha wa pod kay gi mo apay pag uli gikan hospital nagkuan pa nag-inom pagtambal. Hasta ang bunso nag-inom og tambal. Nya ang sunod ang ikatulo po kay gidugo. Nga sila pasting ron, ngaon mi tanan ron. Nanay ra ang kuan. Ang inahan ra mo inagpasting. Oy pasting ba yun matabang og pasting nga tinighanan trabaho niya. Labi na ko, di ko makapasting. Giluto mo ko. Matilaw mo taan natong giluto. Bye, Cecil. Set out, bye. Musta man taon mo diha? Regards ko ni, papa ni mo ha? Mamaal.
Mahal, kumusta diha mamaal? Higop gid mamaal kay ngapi pa ko kapilon. Tapos magtadtad ko, maghigop ko kape. Limpla ko kape. Duha ra mi diri ni Sara kay ang iyang igsuon maadto man pikas balay. Sa balay sa ko sa iyang amo nga babae. Martes maadto man na sila dito. Bilan ako Sara to adto tagsami isda. Nami kay ang tangkong kay fresh kay ba. Wa mo layos kay ako maghihumol sa tubig. Ang tinanom ra nako mama ang tangkong taon. Kadaghan ako harvest, duha ra na kagalon akong gitamnan no. Harvest na ko kaupat na siguro. Kung sabaw-sabawan. O sige mama, amping. Bye Lia. Shout out bye Lia. Lia Leber. Mana, hawa na ba? Hawa na itong plato ganiha puno kayo. Sabaw na lang. Purya buyag. Lami kayo. Kaunon taning sibuyas kay mahal kay sibuyas Pilipinas. Diri barato ra kayo. Pila ng kilo sibuyas di aron? Basisel. Pilang kilo sibuyas di karon? Diri tag 28 ra man kilo, 28 pesos sa Pinas. Ay, salamat. Mas nindo tong mga karaan ng mga video, madam. Pagka-vlog, lingaw ka itaw. Tanawon to. Di naman to mabalik. Karaan naman to ram. Ano na punta sa kuan ram? Future tense. Human naman ang past tense. Ngayon po mandam gagabot yung amam, Jordan. Yatat ninyo mga bay. Salamat kayo ha. Ano na lang kukutog? 130. Medyo ni baba na dahil no. Kay 130 naman. 100 ang pula, 120 ang puti. Diri kay murag 28 pesos na lang sa kuan sa Pilipinas. Hoy Inday, nibalik day ka ay dugay ra oy. 13 ka gramo ni barato na bay. 13 ang usa ka gramo. Pwede na. Bali 130 ang kilo. 13 ang usa ka gramo. Mahal gihapon no. O sige lang. Sige lang. Arang dangasa gid eh. Sige magbabay na kun yung mga bay kay modalagan ako mga bay. Agoy di sa ko minom og tubig kay busog kog maayo niya. Magsige na kog dagan-dagan maron magsina kog kirig-kirig karon kay daghan kay ko diri pang hiwaon. Di ara pang bangagan pa ni nako ning patatas kay ako ning suglan og kanon. Kaning mga kuan kanang atsal pambangagan pa ko ni kasuglan ako kanon. Kaning talong bangagan pud nako ni kasuglan ako kanon. Mo ni pinakagamay nga talong dire. Pero ang pinakadako murag paa nato. Kaning kamatis pambangagan pa ko ni butang kanon. Butang kay ni akong pambangagan di apa. Kaning kuan kaning susini gikagid naman akong susini bati man ilang napalit gikagid. Kani pambangagan pa nako. Bangagan ako ni kay pamutangan ni kanon. Mao ning akong putahe karon number 1 putahe. Mahashi ang tawag nya. Ikaduhang putahe nako kaning masbos diay. Kaning mga salata to apay pizza to apay mga daghan ko tuon maghimo pa ko og kaning harira soup kay ang kaning uban diring laga nako di man gananay ahos. Bay manghit na ko ninyo bay kay aron daghan na pa na akong trabahoon bay. Sudlan na ako daan akong tiyan. Pero siya ko mainom og tubig. Sabay ahos nila diri sus bati man kay nga ahos kay gamay kay uno daghang kay panit. Bay si boys sa kasako manadtad na ako bay kay kinahanglan alas 3 magsugod na kog luto kay alas 6 mangaon naman sila. Kuan man ron ika-unom nga adlaw ron. Alas 6 sila mangaon karon kay primero alas 6:01 alas 6:02 mag-add man og tag 1 minute. Alas 6:02 alas 6:03 alas 6:04 inana na diri ang oras mapud sa kaon. Sa man ron ikapila naman taron ikaunom
Kaunom na taron. Kaunom alas 6:04 sila mga ron. Nganong kadaghan anak bay nga ang mukaon man kaha ang wala ga pasti. Hindi man magdungan naman sila tanan ko paniudto na mahaw na sila. Kaning tulo na mahaw katong gamatoy na ko nga alaga nga labihang kagamay. Nag-order man siya pagkaon niya. Kay gidugo man to niya. Kaning ang ikaduhang bata, kaning doktora, kay nagpaluto po siya. Managkaon. Kaning bunso na mo, kaduha na nagpaluto. Unya, mudungan na sila ni panihapon, alas 6 naman lang utrong kaon niya. Alauna ba biyaron. Nanggutom na kayo sila. Unya, sige ha, manghid na ko ninyo mga bay. Kay, daghan na pa na panagdarag. Nakaguno ako. Sige, daghang salamat.